and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Angayan ng Lucio, huwag ka magsarhinto di armas sa panahon pang mampor. Kami naman akong umpa pangatake. Karun kinaing gabi mo na. Sila ngayan siyo. Karong gabi na, mapulpog lang ang kuta. Si Rudy. Asa ka, sir? Sa ibabaw, kung sa ubos. Ground force na, Lucio. Gusto na karong iyad to. Ganong nag-una-una man ka mo si Mary. May sultihan pa kuno sila si Agnes, Mama Yolanda. Nagatuog na si comrade? Oh, nahinanok na. Sige na, mulakaw ka man ka ha. Lakaw na kay ako lang dulgan ang bata. Salamat, Mayuli. Arin ako. Sige. Pila na lang ka mga oras nga nabilin. Madako na si Mary para mabalik sa sabakan sa balaod. Full back standing by. Start engine. Go, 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 go! Hain naman dahil sila. Wa pa si Rudy. O wa pa sab si Mary. Hain man silang duha. Ni ana sila laing makapaduda nilang mga lihok. Hinaot unta nga nasayop lang ko. Hinaot pa unta. Doon ako. Doon ako sa namutangan sa kaymanan. Kuhaon ako ang kaymanan. Oh. Ngano? Binuan eh. Oh. Wa na din ang gamit sa komunikasyon. Kung mawa ka na. Diarang imong gipangita. Mary, Atuban ako. Ug tan-awa kini ako gikuptan. Kung mao makiti ang imong gipangita. ambi ka na, Mary. Itunol ka na nako. Ihatag ka na nako. Mapudhion. Mary. Bukas na karon ang akong pagkatao, Mary. Oh, mao kini ang hubo na akong pagkaako. Imo akong kaaway. Apan kaaway nga labihang nahigugma nimo. O kay gihigugma ko ikaw. Uban ako sa imong katapusang higayon og panahon sa imong kinabuhi. Uban ako. Dili kini mao ang imong kalibutan. Kuyog na mo ni Comrade. Hunong na si imong pagdagandagan. Hawasod ko ikaw gikan dinhi. Biya sa gituwaan nimong doktrina. Sayo pinagituhuan og pakabatyan mo. Gusto na kong mutuo sa ilang giingon. Kung mawagtang ka na sa imong dan, anak ka na makamatngon sa imong kaugalingon. Bisan kinsa may mga damgo og sunatas kinabuhi. Apan laksot kayo ang imong damgo og sunata. Oh, bisan kinsa nato may imahinasyon. Apan ang imong imahinasyon lubog og hanap. Kaway tumong ang paingnan. Ngano? Latagaw ba kong sabton? Dili man di ko masabtan? Tungod kay para nako.
Kalag ka nga subo kayong tanahon. Usa ka lang kalanggam nga papel nga gipalupad sa dili tinuod nga baruganan. Unsa may tinuod? Ang huwag baruganan! Aw nagkaroon ang panahon. Niabot na nato ang panahon, Mary. Magbiya na kita dinhi. Gusto gyud ay ko. Agnes, Mahalin na gyud ay ang partido. Kanos alam mo naghinudas namong mituo nga kamo among kauban apan di ay mga babudhiyon. Pagmatkon sa imong sinultihan ka, Agnes! Ayaw kong tago ang kauban kay kaaway ka sa revolusyon, Mary! Kauban ta! Ka Agnes! Kini si Rodi may mabudhion! Iyan ning kahimanan sa komunikasyon ang ako nakita! Mga kauban! Sakpa silang duha! Hitayon sila sa upahan sa kalawan! tago mo! Mary, dali! Uy! Dali na! Dali na! Uy! Ikot! Ay! Supeng! Supeng! Hay ka! Supeng! Rodi! Dere! Dere, hay ka mo! Kubran! Kubran, anak! Ayaw ka malaka! Gano na to ang ato anak! Mamasyan ka! Ma! Papi! Papi ako ka na! Tungod niya! Tungod si Rudy! Ha? Traitor! Sinuha na ma! Mary! Mary! Ito si Mary! Karudi! Hindi ba kaya itong ginugayan, Gulliver? Dada sila si Mama Yolanda o si Suping! Ay, Rodi, usalit palayo ini tanana. Kuyog ni ka, Oliver, Ma Yolanda. Ako na may bawon ni Mary o sa mga anak. Oliver! That's an order! Yes, sir! Di ay! Ma'am, kinahanglan mo kuy ka na mo. Kana mo! Mary! Ma'am, dali na, ma'am! Mele! Dali! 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 Hain na bakit mga animal? Oh. Ah! Sa imong nakita diha sa night vision garden. Naaraan doon. May igok si Mary. Nagbubo sa bata si Rudy. Siguroon wala na kung si Mary aning teleskopiki. Unahon na ko si Mary. Dayon si Rudy! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!